May gabi imigsoon. Aniya na punta sa kuang kaduhang gabi sa pag serbisyo sa atong Ginoo, pinagi sa pagbasa sa iyang pulong o pagpadangat diha sa inyo. Hinaot nga inyo tagaan kini o importansya masking gamay lang sa inyong minuto sa inyong kinabuhi aron maron masudlan usab ang inyong unauna o kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Okay? Gabi naputol ko sa 13 ug ipadayon nato sa 14. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy nagbulag sa adlaw gikan sa gabi ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mahinungdanong mga panahon. Mudan-ag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan, ug nahimo kini busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga maoy maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon, gipahimutang sa Dios ang mga iwag diha sa langit aron madan-ag sa kalibutan ug maghatag og kahayag sa adlaw ug sa gabi ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon kadto maong ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalaing-laing mga buhing mananap ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan ug nahimo kini busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug sa tanang matang sa mananap sa katubigan ug sa tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya gipanalanginan sa Dios ang mga mananap sa kadagatan ug giingnan, sanay kamo sa lukpa ninyo ang kadagatan ngadto sa mga langgam. Miingon siya, sanay kamo ug milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalaing-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga halas nga mananap ug nahimo kini busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ilhas mga nanap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ilahas ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babay sama sa iyang dagway. Ug ipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya mingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini, nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan.
nga iyang gibuhat ug nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto maong ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug maipahulay niya ug mapahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa sa langit. Ang tanaman sa Eden. Sa pagbuhat sa Ginoong Dios sa kalibutan ug ang tanang butang sa kalangitan, wala pay mga tanom nga mitubo ug mga binhi nga miturok sa yuta kay wala pa man niya kini paulani ug wala pa may tawo nga makauman niini. Apan bisag walay ulan, diha nay tubig nga mitungha ikan sa ilalom sa yuta ug mipatubig niini. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siya og tawo gikan niini. Gihuypan niya ang buho sa ilong sa tawo og ginhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman dito sa Eden sa isilangan ug gibutang niya didto sa tawo ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa tiliwala sa tanaman diha ang kaluoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay daotan. Gikan sa Eden midigayday ang usa ka suba nga maoy mipatubig sa tanaman ug sa nasaylo na kini sa tanaman ang suba nabahin sa upat. Ang unang suba ginganlag pison ug midagayday kini libot sa kayutaan sa Habila. Makaplaga niining dapita ang lunsayng bulawan ingon man ang mga bato nga bidilyo ug sardonika nga pula. Ang ngalan sa ikaduhang suba gihon ug midagayday kini libot sa kayutaan sa Kus. Ang ikatulong suba mao ang Tigris nga nagdagayday sa silangan sa Assyria. Ang ikaupat nga suba mao ang Euphrates. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tawo sa tanaman sa Eden aron maoy magatiman ug magbantay niini. Giingnan niya ang tawo makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo ug unsay daotan. Kung mukaon ka niini nianang adlaw mamatay ka gayud. Unya mingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo. Himuan ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam ug gidala niya sila ngadto sa tawo aron iyang nganlan. Bisag unsa nga ingalan sa tawo sa matag usa kanila mao ang ngalan niini. Busa ginganlan sa langgam ang tawo aron iyang nganlan. Bisag unsa ang inganlan sa tawo sa matag usa kanila mao na ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tawo ang tanang kahayupan ug ang mga langgam ingon man ang ihalas nga mga mananap apan wala siya'y nakit-an nga angay ikauban ug katabang.
Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao, ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios og gusok ug gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babay, ug gidala niya ang babay ngadto sa lalaki. Ug miingon ang lalaki, ani ara gayud ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Babay ang ngalan niya, kay gikuha man niya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug mausa sila. Silang duha pulos hubo apan wala sila maulaw. Diri ra ko kutob mga igsoon ug magpadayon ta ugma nasad. Salamat sa inyong paminaw ug pag-uban sa kuwang pagbasa. Mayong gabi sa inyong igsoon. Dalaygon ang Dios ug God bless us all.